Natapos na ang consultancy study nga gipakomisyon sa Mandawi City kabahin sa suliran sa pagbaha nga nasinati matag dautan ang panahon. Usa sa gitutukan mao kining mga obstruction ug paggamay sa waterways nga makaingon sa pagsuwela o pag-overflow sa tubig. Ang report ni Nico Sereno. Sa higayon nga kusog ug way puas ang uwan, may mga lugar sa dakbayan sa Mandawi nga maproblema. Flood prone na kung makonsidera kining maong mga dapit nga bantayanan sa mga motorista ug mga residente. Matod sa City Planning Officer, padayon nga mihimo og lakang ang gobyerno aron kapangitaan og solusyon. Ang City Engineering Office may mga proyekto nga gipatuman. Usa sa gitan-aw sab karon ang mga nagbabag sa kasapaan ug waterways nga nakaingon sa pagsuyla sa tubig. Mga buildings na yung uban naaligi output or nigamay ang nidawat sa tubig nigamay siya or na ice cream so based sa water code man gud di man gud na pwede nimo i-block ang waterways yun. Ang syudad mi komisyon og consultancy study aron tun-an ang drainage ug flood problem sa Mandawi. Milanat og moabot duha ka tuig ang gihimong phase 1 ug phase 2 sa maong pagtuon. Gihimo kini sa hydrologist nga si Dr. Danilo Hake kinsa mihatag sab og mga rekomendasyon pagsulbad sa problema sa pagbaha ug mga infrastruktura nga himuon. February na human ni Doc ang master plan actually. So that's why karon mga ordinance ato nang ipang-implement once the ordinance will be approved. Gihimug-atan sab nila ang importansya sa koordinasyon sa silingan ng mga LGUs ingon man sa national government o sa DPWH aron mahiusa ang tanan nga plano. Butuanon. Butuanon. So I think more than 50% of that is coming from Cebu City. If you look at Mahiga, that's also coming from Cebu City and it empties doon sa Subang Dako River. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.